Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala no, din atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Cathy Cases on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga Sabado, pizza size na kini sa bulan sa Hunyo. No? So kumusta na mahigala no? Ako dang timbayaon og mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang akong mga kaubanan nga mga empleyado usab no, mga banggiitan nga mga announcers, mga reporters sa DYWC. Ako dugay-dugay biya po kung nakakuan din na anchor mapuko din nag mga pila to katuig nya naka-report po ko sa una until nga na grabe na gyud nga kuha nga ka schedule mura nga medyo hectic na gyud kayo mo na nga wala na ko kapadayon no, pero sa catechism nara gyud gyapon ko. Abi no anita mangigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon, Bishop Milo Hubert Vergara sa Pasig nagkuan kini pahinumdum sa FABC or Federation of Bishops Conference no, mga kaobispuhan nga miyembro sa Asian no, Asian bishops nagpahinumdum sa mga Asian bishops nga padayunon gyud or puy-an gyud ang synodality. Unsa ganito ang meaning of synodality? The ability to listen and the ability to journey with others. Muna siya. Balita manggalagikan sa Vatican, Pope to scouts and guides, let the gospel be your navigator in life. Yan, no? Himuang ang imuhang pagka-bush scout o ang pagka-guide nimo, mahimo nimo nga ang gospel maugyod mo mahimong giya kanimo sa imong panaw. Gospel yun. Abi na padayon ta manghigala sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon ug ari na ta manghigala sa ato nga kining Saint of the Day. Abi na ang atong Saint of the Day karon bisag way nang utana June 6 no, June 6 mao si San Norberto, Saint Norbert, no, June 6. Saint Norbert or San Norberto nagpuyo sa usa ka luxurious nga kinabuhi. Luxurious. Unya sa ato pa, and he was converted. Unya na-ordain siya nga usa ka obispo ug gani nahimo siya nga usa ka itinerant preacher ug nahimo siya nga usa ka obispo no. Sa ato pa gihinumduman karon nato ang usa sa mga banggiitan nga obispo sa kani ang panahon nga mao si San Norberto. Okay no, abi no padayon na to may gala katong atong topic kagahapon sa ganito atong topic kagahapon, the importance of the sacrament of marriage to husband and wife. Okay no, abi no ato nung balik-balikan ng higala ha, atong i-review gamay ang usa ganong nahimo mang usa ka sakramento ang kaminyoon sa lalaki ug gabay. Nahimo kini nga usa ka kaminyoon tungod kay makita man ang timailhan sa grasya ni Kristo nga anaa kanila no, nga mao'y naghimo kanila nga mga maayong Kristohanon no, tungod sa pagdawat nila no. Unya, it expresses in a unique way the unbreakable bond of love between Christ and His people. Sa ato padiha sa kaminyoong Kristohanon, ang gugma sa bana o asawa nahisamag yun sa gugma ni Kristo ug sa iyahang katawhan. Sa so, dili na ordinaryo nga gugma. Kaya gugma naman kini nga na panalanginan ug nahisamag yun sa gugma ni Kristo ngadto sa iyahang katawhan. Abi no ari na ta mahigala no sa rules for a happy marriage. No, kining usa man gyud ang mga maayong lagda nga angay sundon sa magtiayon aron nga
mahimong malipayon ang ilahang kaminyoon. Number 1 is never bring up mistakes of the past. No? Sa ato pa katong mga sayop sa una, ayaw na to ninyo hinumdumi. Kalimutan na yan. Let's move on. Kung sa Tinagalog, sa in English pa na, move on na. No? Kaya itong basahon sa Lucas, Kapitulo 16, versikulo 36. Stop criticizing others or it will come back to you. If you forgive others, you will be forgiven. O nindot sa nagsulti ni San Lucas mahigala, no? Stop criticizing others or it will come back to you. Ayaw sigig panaway nila, kay masawayan yung po ka madugay. Ayaw sigig panaway, aron dili ka masawayan. Mas maayo nga magpasayloay na lang ta, aron nga mapasaylo punta sa ato ang mga sala. Number 2, neglect the world rather than each other. Uy, pagkanindot, no? Neglect the world rather than each other, no? Kalimti ang tanan, ayaw lang ang usang-usa. Wala kalimtanay gyud, no? Kinahanglan nga wa gyud kalimtanay ning ato. Kay matod pa sa Marcos Kapitulo 8 versikulo 36, and how do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul in the process? Wala, no? Sa ato pa, kung nga gani, one of the rules of a happy marriage is when mawala, pwede pa ninyong isalikway ang tanan gawa sa inyong kapikas, pagkanindot, no? So nangadili kita magkalimtanay, ha? And number 3, never go to sleep with an argument unsettled. Oy, nindot kita, no? Never go to sleep with an argument unsettled. Sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 16, and don't sin by letting anger gain control over you. Don't let the sun go down while you are still angry. Oh, saan ba daw? Ito pa, ayaw gyud og paugmai. Never go to sleep. Ayaw gyud og paugmai kanang mga wala bitaw ma-settled nga mga argumento. And number 4, at least once a day, try to say something complimentary to your spouse. No, bisag kausa na lang sa usa ka adlaw nga makasulti jud kag mga mga positive word ngadto sa imong asawa, palitan mayong kang alam mo kakarog linutuan lagi, no? Ko man lagi kanang murag ni gwapa man o kag samot hinuon man day nagkagulang ka murag nagkasiksi hinuon kag jutay, ayan, no? So kanang mga pulungan nimo dako kay nang epekto no muna nga sa Proverbs chapter 15 verse 4, gentle words bring life and health. A deceitful tongue crushes the spirit. And the last na higala, no? The last but not the least sa ato karon nga topic, kuan manghigala, no? Never meet without any affectionate welcome. No, sa ato pa kana bang magkita gani mo nga dunag jud bay mga maayo ba nga mga pulong nga inyuhang madawat, no? Never meet without an affectionate welcome. Song of Solomon, kiss me once, kiss me again and again. Your love is greater than wine. Pagkanindot, no? Abi na balik-balikan na ito noong mga adlaw mahigala, ha? Kaya mo busy-busy pa siya kayo. Prince, kumusta naman ka, Prince? Ako ang kining pinalanggang partner na ato ang programa. Ato po gatibayaon na may munto, no? Si Father Ram Maata, no? Atong maabtikon usab nga kining atong maabtikon usab nga manager sa DYWC. Padayon na kita mahigala, no? Usahay busy ko kayo pero mangita ra jud ko pagi nga at least makatingog lamang jud ko bisan kamay lang. At least dili jud bitaw ta mawala, dili bitaw jud mo mawala kuan ba mabakantihan. Apilo, dinala na sa kita ko ba? Ako ra gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Account, manabilit na usab kaninyo. Ug panalangin kanino ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.